Kapin na sa usa ka tuig o pila ka buwan sukad na naabot ang pandemic sa ato ang nasod makaigsunan o daghan sa atong makaigsunan sa atong palibot. Ang uban ilahang nasinati ang kakuwang siguro sa ilahang pagkaon. No? Nasinati siguro nila ang kagutom. Ilabi na kadtong nagsalig lang yun sa ilang inadlaw-adlaw nga trabaho. O way trabaho, way kapalit pagkaon. Daghan pod siguro ang nawad-an og trabaho. Nanguli sa probinsya kay wala sirado ang tanang ilang gitrabahoan dinhi sa syudad. Daghan sama nga nasinati nila ang maong mga kalisdanan. Naninguha ang naningkamot bisan sa matag adlaw makalahutay ug maabot na pod ang laing adlaw nga pagsulay sa ilang kinabuhi. Apan bisan ining mao nga pandemic, nanggawas pod ang nindot kaayong mga kinaiya sa atong mga kaigsunan. Katong gitawag og community pantry, no? Nga diin naay mo paambit sa ilahang mga pagkaon, no? Ibutang lang sa dalan o sa gawas, o niya naay makaigsunan na ito nga nanginahanglan, bukuha, kutob sa ilang kinahanglanon. Nindot kayo ka ng kinayaha. Nga diin makakita kita nga dunay mas nanginahanglan pa kay nato. Nga kita nga naay abunda, usahay sobra, naay uban nga wa gyud. Nakamao kita nga moabli o mopaambit ngadto sa uban. Ang tudlo ni Hesus karong Domingguha makaigsuonan, mao kining pagpaningkamot, pagkaon nga makahatod sa kinabuhing dayon o dili sa pagkaon nga madunot. Nining si manahon na diskurso niya kabahin sa panyagikan sa langit, dihay pila ka libo ka mga tao nga nagsunod-sunod niya ihang ipakaon. Pinaagi lamang sa 5 ka pan ug 2 ka isda nga gihatag gikan sa maong bata. Iya kini gipangayo, gipanalanginan o giapod-apod. Og ang tanan nakakaon, nakahipos pa yung 12 ka bukag. Mao nga ang mga tao nagsigi og sunod-sunod niya. Buot siya nga himuon nila nga mo lang gihari. No? Bisan asa siya moadto, ang mga tao nagsunod-sunod. Apan ang ilahang pagsunod, maura na ilang ipangita nga makakaon sila o balik sa maong pan nga diin sila nangabusog. Og dili ka na mao ang tumong og tuyo ni Hesus para kanila. Wa nila masabti nga gihimo kadto ni Hesus aron sila nga nakakita sa maong milagro niadtong higayuna mutuo og modawat kaniya nga siya mao'y pinadala sa Dios. Mao nga mga tao niingon nga tagai migbalik niadtong pagkaon, katungpan nga makabusog. Og ningon ng Ginoo sa Ebanghelyo, ako mao ang pan nga gikan sa langit, nga gipadala sa Dios. Pan nga makabusog sa espirituhanon nga kagutom, og dili diha sa lawasnon nga kagutom. Mao kanay wa masabti o wa matugkad sa mga tao sa iyang panahon. Nagtuon na sila nga si Hesus usa ka magikiro, no? Magician. Nanaghan ang maong pan ug ipakaon nila, mao nga motan-aw sila unsa may imong laing milagro bikono ipakita aron motuo minimo. Na mao na ilang gisulti. Di na kinahanglan nga mo milagro si Hesus aron kamo motuo pagyon.
Mao kanay gikahiubsan ni Hesus ngadtong mga tawhana tungod kay sila pagkagahi gyud sa ilahang ulo. Karon kita sa atong panahon, sayod kita nga naaputan nining panahon sa kalisdanan. Nagampo pud ta sa atong mga nga unta mahuman na kining maong pandemic. Apan hangtod karon og mga adlaw mobalik ta sa MECQ. Ang atong simbahan 10% lang tatoy pasudlon. Apan nisugot si mayor nga ato ang 30%. So og mga adlaw 180 ray pasudlon dinhi. Naata sa kalisod. Daghan atong kahadlok. Buot pagibota nga mahimo ang Dios og milagro aron pagyud motuo kita niya. Dili na siguro, no? Kay kining daang matag adlaw inigtambong nato sa santos nga misa dinhindaan naa ang milagro nga atong gitan-aw. Sa diha nga ang pan ug bino nahimong tinud-anay nga lawas ug dugo ni Kristo pagkaon sa atong kalag. Nga wa gyud ta biyai sa Ginoo hangtod karon sa atong panahon. Bisan pa man og naata sa maong pandemic, naata sa atong kalisdanan, naata sa atong pagbangutan, pagsakripisyo nining panahona. Apan ang Dios hangtod karon naghatag sa maong pagkaon sa atong espiritu, sa atong kalag, aron makalahutay kita, bisan pa man sa daghang pagsulay nga mihabot nining kinabuhia. Busa makigsunan, mao kanay gisulti ni Hesus sa iyang ebanghelyo. Ayaw kabalaka, no? Usahay bation kita og kagutom, kaluya ang atong lawas tungod kay ang atong pagkaon dili sama kaniadtong normal pang panahon, no? Daghang kalisdanan karon, sagdi lang. Mulabay ra gyud ni ang tanan. Apan ang labing importante nga dili kita magmakulang sa pagkaon nga may makahatod nadto sa langit. Nga bisan pa man taliwala sa atong pagsulay karon, dili ka na makatayog sa atong pagtuo nga si Kristo mo ay tinud-anay nga anak sa Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan, ang pan sa kinabuhi, ang pan nga diin mo'y pagkaon sa ato ang espirituhanong kinabuhi, pagkaon sa atong kalag, aron human nining tanang pagsulay, kitang tanan pinagi sa mong kinabuhi niya nga atong gikaon, makalahutay kita hangtod paglabang ngadto sa kinabuhing dayon. Manindog kitang tanan. Nagato ako sa Dios, kamahan makagagahom sa tanan.